Ginoo ko, sugo na sag bantay ni kuya dere. Ginoo ko, laay oy. Oh, kamingaw na lang gyud, wala may mopalit diri aning tindahanan ni oy. Nangamatay nung si mga tao diri kiwa na. Ay sus, naabot gyud ning mga naong og aliwas oh. Utang ka tang dito ito, pre. Utang mo kita to ay kabalaka diya. Matay ka pa utang o balingag mga ito. Ito ka ba maninda? Tura oh, na tanawar kung naong ano. Sus, Ginoo ko, mura magnaunay siyang kilat ni Dura. Basta kay pagduol na to. Jamingo na to ha. Bantay juga ha. Diri gyud padulong sa kuha oh. Eh, sunod dali. Dali, dali, dali. Agay, agay, agay sakitan na ani oy. Dali ba, dali ba? Dali ba? Dali ba? Tay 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 sar ba pre buir mo na. Mukhang wa oy yun sa ni tuyo kay di ay. Nami tuyo sa imuha ba? Unsa man po'y tuyo ninyo sa kuha? Ug na may balak sa kuha, di biya ko pwede. Buyag, pilingon po kay ka mura magikagbaki sa unas. Ano, istorya pre, murang naog to ko oh. Mo ay nagmutingog ka, mura ba kag way tulog panga karon. Pre, ay na yung tingog pre, may pag di na lang patulan ko, mga pwede mapala ni. Tara. Sus, taan. Tara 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 tara. Tuna to, panglakaw na mo, mga way ligo. Hoy, Koy. Alisa. Ano niya? Saan ka nga ikaw? Man sa drak sa kaaway nimo. Taka raman kag ako ri isa nga nag-away manggod mi nila jib-jib og ni turbagti katong sige pangwangkan pa. Ay, si Buyit. Ano man gyud sa man sa di kanila? Kanang nasila'y plano nga lubihon ko, ni balibad ko oy. Sure, oy, nabuang na mga koy. Lagi, bahala ka, di ka mo to oh. Ay, sabi, sabi, sabi. Ayaw sige kuha na ng mga customer natin mo. Mga awayan mo ng wati halin diri ah. Gusto man, Testingan ko na imong sales talk karon. Sistok na sad. Isuroy ni. Suroy ni, asang pudapita? Bisan asa. Tarong wag suroy ha. Sige ko dyan, sa ako. Sige. Ang tagos sa liga na gini siya eh. Grabe kagutom. Happy, hi ho, happy, hi ho. Ah, koy, Oh, papalit ako be, iutang lang sa binuang. Dili ba ni papalit pa utang? Ay, nanuroy manggod ka. Mo gani no, isuroy ramang gud ako ni, di mo guni baligya. Hawa diya bi, sumsamok man ka oy. Atay, piskot man ang tawara wa may klaro mamaligya oy. Nanuro na pag baligya. Magabaan ta ka. Dali ayo. Ulo misteryon man day ni diri oy. Happy, hi ho. Gati man ni ay. Asa naman ni Davita? Hi ho, happy. Wah! Wah! Asa ni limunan naman ni diri oy. Gikan kong minteriwan nilusot kog imbunan tapos karon limunan na sad. Asa man ni oy? Kuya jud kay isuroy ning makaon oy. Ay, mauli na ko oy, kapoy na kay ko. Uy, asa man ka? Ah, naglagot ko sa imo igsoon nga si Chikoy oy. Ano naman sad? Nagpalit ko kanang chichirya sa iya kay di naman ta ko modto sa inyong tindahan. Dira na ko nang palit sa iya nga gina suroy niya mo gi baligyaan. Ha? Ano man kanya gibaligyan? Wala gyud po ko kabalo no, ikaw ra sabot ta masabtan. Pastilan jud yung bataan ni. Bantay lang jud ka sa kuha karon, wa kay klaro suguon. Ay, ginoo ko, naabot ang jud ko kapuya suroy oy. Asa ka to si kuya ni adto, wala lagi diri, mingaw lagi. Jikoy, piskat jud kang bata ka ba? Wala na high blood na pud lagi ni nga ako ang ning gisuroy og tarong. Sa magkawa may klaro suguon. Gibabaligya ko na si mo, wa kini mo gibaligya. Si paring rin ito, nasugatan o nagreklamo kay wa nimo palit ha. Na bolok ni musugo oh. Ana ra ba ka nga ako arang tarungon og suroy? Di ako rang gisuroy, gikapoy ra ba kuha tigtuyok anang tibuok kalibutan. Pastilan ka mong guloy kining bata ka ha. Ay, isa, isa kuya, isa. Isangit na pud ko nimo, bunali na pud ay. Ay bunalan day ha, kiliron de.